Mga amigos, maayong hapon kay alas 4 naman. So ato tas gawas unya kay maglubong na puta sa iring kay mga sa kairing ay namatay na ba. Ako no datong ilubong ganina nya kanang nagbangag na diko. Ako nang ibangagan niyo ta dito ba. Nya ako no tay lubong niya. Pag aksyon ko sa iring ning kuan pa man ning murag na ning ginawa ba nagumigas na siya akong ibalhin kay gumigas man ang isaka si babaw pero di na gito siya mada wat-wat na to nga makuha na gid siya nang mamatay gid siya ba kay loy man sa ilubong ning mga buhi pa. Atong tanawon dito mga amigos, daan naman to siya nga masakiton. Hindi gito among iring ba kanang stray cat yan siya na ni kalitlag abot sa mua. Ngay pagkaon nya. Gipagkaon na lang sa pod. Okay, maloy man na may daghan sa nga among iring din sa mos. Gawas ang pinakaon. Atong tanawon dito mga amigos, so buhay pa ba ang mong iring? O gaginawa pa ba? Migoy! Nako maganda migoy! Ha? Tago maganda migoy? Si migoy mga amigos oh. Loh! Si migoy. Tapos si migoy oh. Kala ba si migoy mo na? Aman si Vanessa be? Aman Vanessa be? John boy. Gating nga gapon di eh. Grabe taasan niya ginabuhi eh. Imi. Nawa ba tong siya taon? Nasa muka kaya na. Zaboy patay nga iro labay diha. Kana man sagbot diha ba labayan man ning lagkuan dapat. Gani mo bitan nga wanan niya may sundang. Request og sundang ni kuan. Aja naglabay din kay paho eh. Ay gilabay so diha siguro. Ay gilabay. Paksoy. Dalagang gibangag diri eh.